Ako si Jeffrey Dologin Bongosya Daguman, taga Panglao, Bohol. Na ako'y mga binuhi nga kanding. Kada buntag akong balhinon ang mga kanding. Usa ka adlaw ana pagkahapon na usa ka kanding nga nawa. Duro na akong pangita asa na. Niabot ang usa ka semana, wa gyud nako makit-i. Nawa na akong paglaom. Gikawat gyud to. Usa ka gabi nakakita ko sa imong Santo Niño Files. Kato atong giproduce nga Santo Niño Files, parte atong nawa nga kabaw. Nahuman nga liya ni Senior Santo Niño ang magtiayon nga tag-iya na uli ang kabaw nila. Tungod adtong maong video sa Santo Niño Files sa kabaw, nabuhi akong pagtuo. Nag-ampok gid ko ni Senior Santo Niño nga uta, makita nako ang akong kanding. Human sa usa ka semana nga pagkabuntag, namalhin akong kanding, pero wa ko kasabot nga gida ko sa akong mga tiil sa lugar nga kasagbutan. Ug dito nakita nako ang kanding nagapos in town. Mo tuwa makalihok mo ditong nabuwag ang kanding kay nagapos. Pero uptick pa ang kanding. 2 ka semana na siya nagapos, niya buhi pa. Pwede na ko lipaya o napasalamat ko ni Senior Santo Niño. Nakahila ko kay wa ko magdaho makita pa nako ang akong kanding. Salamat kaayo, Senior Santo Niño.